kini atong latest weather update Thursday, January 20, 2022. Ang shoreline ang nakaapekto sa may eastern section sa Southern Luzon, samtang northeast monsoon or amihan ang nakaapekto sa abang bahin sa Luzon. Ang weather condition sa may eastern Samar ug Samar makasinati na medyo madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat mugna kini sa shoreline. Samtang ubang bahin sa Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Mayong adlaw ug keep safe everyone.